Pre-trial conference sa kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug malversation of public funds batok sa kontraktor nga si Sara Diskaya ug siyam ka mga akusado wa mahuman tungod sa kadaghan sa stipulation of facts. Gisentro sa stipulation of facts sa prosekusyon ang posibilidad nga managsamara ang mga owner ug incorporators sa St. Timothy Construction Corporation, Alpha and Omega ug St. Gerard Construction ug gihimong dummy lang si Maria Roma Rimando. Ang St. Timothy Construction Corporation nga mao'y nahatagan sa 96.5 million pesos nga revetment project sa Kaluman, Jose Abad Santos, Davao Occidental, ginuma ni Maria Roma Rimando pag-umangkon sa bana ni Sara Diskaya. Butang nga parehong gihimakak sa mga legal counsel nila ni Sara Diskaya ug Rimando. Samtang sa March 10, 1:30 sa hapon, ang schedule sa pagtiwa sa pre-trial kun diin ni anang adlaw gilauman usab nga makahatag og tubag ang mga legal counsel sa mga DPWH officials kung tinuod ba nga gikinahanglang mulanat og 28 ka adlaw una mogawas ang cement strength test results. Usa sa mga stipulations nga gilatid sa prosecution nga wa usab matubag sa depensa. The court wants us to do. The court wants us to confirm whether or not it will really take 28 days for the cement to be hardened. I do not know what the purpose of that proposal was. I was just directed by the court to ask my clients. The idea of a cement test came from the prosecution, and insofar as Engineer Lavete is concerned, he is not privy to any cement test being allegedly conducted. And third, I don't see any relevance of this matter. The issue here is whether or not the Kulaman Revetment project revetment project actually exists.